karon. Daghan na nagsugbot sir. Tinglaya ron ang dahon sa Kalisay. Karon Bernis, duty ako ron. Duty way portahay. Basta itan kitmo sa balay. Taglan to ni vlog yun kay Roma. Palihog na sa kaiban ako sa Sambag do sa region ay ang pinaglatok na po sa Suto. Hangos bigla to eh. Bagtok ang daan agi na ko dire. O ari na ko sa Suto. May undan pre. Tapos na sa Suto. Sa Katangan daan. Katanan ako agi kahapon. Kahapon yo tira. Namang kay stoplight. Ga kuya. Tas pamitan kota. Agi na ko. Daw na ko duty guys sa ano na ko sa Suto nya padong Chungwa ako diya sa Bangko. Muntaga. Naglaka lo ko kay usap sa mga bagya ato mga kauban sa una. Ano ko subscribe sa mga channel. Like lang mo ha. Hapit ako mabot sa akong area. Jutihan.